revival requires honest self-examination. Kung moingon tag honest self-examination, kinahanglan aduna kay tinud-anay nga pagsusi sa imong kaugalingon. Pagsuta diya sa imong kaugalingon. Ayaw dayon pagtan-aw sa activities or mga programs, ayaw dayon pagtan-aw sa worship team. Kung giunsa nila ang worship team aron madasig ka, ayaw dayon lantawa ang wali ni pastor kung makapalig-on o makadasig ba sa imo, but baliki ang imong kasing-kasing. I-examine, susiha ang imong kasing-kasing kung kumusta ang kahimtang sa imong kasing-kasing, just like kay David. Kung sa itong gingon ni David, balika ragod to, Psalms 139, verse 23 to 24. Susiha ako. Kaysa iyang gingnan anak, ang Dios, ingon niya, susiha ko, Ginoo, og sutaa ang akong kasing-kasing. So dili tong ingon nga, Ginoo, tabangi among sutaa among worship team, sutaa among activity, sutaa ang wali ni pastor. Apan ang prayer ni David, ingon niya, susiha ako. O Dios, ug sutaa ang akong kasing-kasing. Sulay ako, ug sutaa ang akong mga hunahuna. Puro para sa iyang kaugalingon. Tungod kay posible nga ang problema magsugod diri sa atoa mismong sulod. Mabitan na akong gingon kaniadto, ginabalik-balik na ako ni siya. Dili tanan nga naghilak bisan pagmutyabaw ka during worship, muligid ka diya sa simento, mukatkat baka ka ng bintana para lang moingon ka nga na-bless ko sa worship, na-bless ko sa wali. Unya, pag wala na ka sa simbahan, pag wala na ka ga-worship, pag wala na ka ga-paminaw sa wali ni pastor, ang imong kinabuhi kay back to old life na pod. No? Kani akong ginabalik-balik na muhilak na mga tao nga muhilak during worship. Grabe nga, hilak yun. Mutulog yung luha. Ganang uban naggrupo, dila na to pangalan. Kanang giingon bitaw nila nga mahubog ka sa Holy Spirit. Di lang kay ilim nung bahal lang makahubog, no? Naigingon nila mahubog ka sa Holy Spirit niya, matumba ka. Kana bitang gitawag nila nga slaying of the Holy Spirit, itulak ka. Napagay itong grupo ganing anaon lang sa kamot, sa speaker, sa ilang wagwawali. Tumba mo tanan. Kuyaw kayo. Pero dili na mao ang gihimo ni David. Unsa ingon ni David? Susiha ko, suta ako, Ginoo, sulayi ang akong hunahuna. Ngano man? Because the problem is basin naa sa atoa mismo. Kung ang atoang kinabuhi mausab lang panahon sa Domingo o mausab lang panahon nga dunay buluhaton sa church, unya mobalik na pud ka sa kalibutan, panahon nga wala ka sa church. Ang problema, no? Wala gyud sa activity, wala gyud sa program sa church. Ang problema naa gyud sa imo. No? Naa sa imo. That is why mo ni ang prayer ni David, Lord, suta ako, susiha ko ang akong kasing-kasing sulay, ang akong mga hunahuna sulay, ug tan-awa kun aduna bay daotang butang dinhi kanako, ug tultuli ako sa dalan nga walay katapusan. Dapat inana ta. Pero kung dili ka gusto og repentance, ang mapasanginlan ang buluhaton sa church. Ngano man? Ingon man ta nga, di ko diha kay di man sila dasik, luya man. No? Ang ilang worship team diha kay luya man. No? Ibigid ka ba o manugtog? Yabag pagin mga anta. Ilang speaker nila, ilang pastor, yabag. Di ka ba umuwali? No? Mayon ka nga, di na kumusimba, na balik dito Basin di ay ang problema, di good to sila. Ang problema naagid sa imo. No? Di lang yung ka gusto og repentance, pasanginlan lang nimong mga programa sa church, mga buluhatan. True revival begins when we stop making excuses and allow God's word to reveal our hearts. Unsa daw? Ang tinuod nga revival kadasig magsugod sa diha nga muundang nata sa paghimo og mga rason
ug tugutan nato ang Ginoo, ang pulong sa Ginoo nga iyahang ipadayag kung unsa ang sulod sa atong kasing-kasing. Because base ng problema naagid sa atong heart nato. So ang pangutana nga dapat nimong ipangutana mao kini. Is there hidden sin nga naa sa kuha? Naabay tinago nga sala nga akong ginatipigan sa akong kinabuhi? Kay kung naa kay tinago, maybe maunay problema. Nganong dili ka dasig? Anong luya ka? Ha? Basin maunay problema nganong bisag unsaon ni mo luya nga gyud ka. Madasig lang ka panahon nga dasig ang worship pero pag naa ka sa inyong balay, trabahuan, barkada, malimot ka na. Base ng problema, doon na kay tinago nga sala, diya sa imong kasing-kasing o kinabuhi. Another thing, is there bitterness. Naabay, hinanakit diya sulod nimo. Mga kahiubos, mga kasakit nga naa diya sa sulod sa imong dughan nimo. Nga nahimong mao di ay nay babag. Nganong wala kay kadasig. Nganong walay revival diya kanimo. Kay there is something diya sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing, nga diin, wala nimo gisurrender sa Ginoo. Kinahanglan nimo lang isurrender kung gusto kang dasig ka. Basin mo ingon ka, di ako mo simba diya, kay hinawayon man ang mga membro diya. No? That is bitterness. Naatoy kabikil nimo nga naa diri sulod, di na ako mo simba diya, kay natong kalaban nako, bitter. No? Another thing is their disobedience. Naga-disobey baka sa Ginoo. Because if there is disobedience, posible di yung ka magmadasigon. Kaya di makakabalo mo tuman. Simple nga, mando, gani, di gani ka makatuman, makasunod. O, na problema. Ha? Mga lain-lain na mga pagbalibad. Is there unforgiveness? Aduna ba'y wala pagpasaylo? Pag dili ka makapasaylo sa tao nga nakapahimo kanimong bitter, sa may tabo, bitter jud ka. So you should forgive those nakapasakit nimo para di ka mahimong bitter. When a doctor diagnoses a serious illness, unsa ang iyang himuon una? Kinsa ba yung pa-check up diri? Pa-check up siguro mo. Ni mga ako pa-check up man ko. Before sa diha nga ma-diagnose ka sa usa ka seryoso nga sakit. Unsay buhaton sa doktor? Iya unang i-identify ang problema before treatment can begin. Unsay problema? Pag pa-check up nimo sa doktor, mingon ang doktor sa imo na kay liver cirrhosis. Seryoso nga sakit. Ano man, makapatay nga sakit. Mingon din na doktor sa imo, gainom ka no. Di ba? Unsa pa gyud? Unsa man mong ginahimo? Unsa day imong lifestyle nimo? Ang tanan nimo lifestyle, gainom ba ka, gala ba kay bisyo, unsa imong bisyo? Unsa imong ginakaon, basig sira ka kaon anang ulo sa manok diha sa daplis dalan. Tinais manok anang balik-balik anang itom na kayong mantika bitaw. Kita mo anang mga street foods na kung tan-aw ka sa mantika, murag mantika nga kanang murag kag bitaw naga change oil og motor o sakyanan, ting ituma. Pero balik-balik itong ulo sa manok, tinais sa manok, sa pato, panit sa manok. Naporting lamia kaon nimo. Kumkum god. Kabalo nga nagkaon day ka og sakit, no? Mayngon ang doktor, unsa day imong lifestyle? Mayngon ka nga, dok, nagainom bitaw ko. Mayngon na po, unsa imong mga ginakaon? Nagkakaon ko mga nagkaon kag mga street foods, mga mantikaon, ban pa. Nagkakaon ko na dok. Dili man dayon ka ingnon sa doktor nga, tambal nimo sa seryosis nimo, sabi tambal seryosis. Daghang kag kuan resita. Mingon yun ang doktor sa imo na mao ning
liver cirrhosis ka. So aron nga effective ang tambal nga kung ihatag sa imo, undangin ang kabuang nimo. Ang kabuang, undangin ang imuhang lifestyle nimo ngayon ana. Kay mao nay makapatay nimo. Ano ba kas doktor? No? Una kanya tagaan og tambal na makaayo sa imo kay nga naman, kay balo ang doktor nga katong iresita niya nga tambal sa imo, dili to makaayo sa imo hangtod nga dili ka mobiya sa problema nga mao'y hinungdan nganong nagka-liver cirrhosis ka. Manang kumamatay ka og ningon nga ala nagsige man nag-take og tambal, ang pangutana niundang ba sa iyahang bisyo? Niundang ba sa pagkaon sa mga bawal? O di ayo ing na ang doktor nga namatay man lagi to ako ang partner dok, akong bana, akong mama, akong papa, akong asawa dok. Nga kasi ditong tambal nga imong giresita sa di man to makaayo lagi. Kaya namatay man. Ingon ng doktor sa imo, niundang ba to siya o bisyo? Atong akong gibawal siya na pagkaon, giundang wala. Adi mo itong namatay. Oh. Waman mo undang, di namatay. No? Likewise, ingon, ana pod ang Ginoo. God exposes sin not to condemn us, but to heal us. I-expose, ipagawa sa Ginoo, ibulgar sa Ginoo ang imong sala, dili aron kondinahon ka, apan ayuhon ka. Ay kung dili na nimo ipagawas ang sala, dili na expose ang imong ginatago nga sala, padayon nimo ng buhaton. Mas maayo pa ganing maulawan ka. Nagihimo nimo na at least usato ka pamaagi sa Ginoo nga gisanta kaniya, kay kung dili ka masanta sa mao nga buhat, padayon man nimo tong buhaton. Ug kana nga buhat mao'y hinungdan nganong dili maayo sa Ginoo ang imuhang spiritual life. Gusto ka kadasig, pero dili ka gusto nga ma-expose ang imong tinago na sala na mo hinungdan sa imong kaluya, sa imong espirituhanong bahin sa imong kinabuhi. Dili inaana atong Ginoo. Kung gusto kang dunay treatment, dunay kaayuhan sa imong nagluya nga espirituhanong bahin sa imong kinabuhi, kinahanglan nga ma-expose ang mga tinago na mga butang na may hinungdan nga anong luya ka.